May gabi na ako mga karabisyon ay sa kita sa atong Bible verse ning takna sa matahong na kagabion samtang dili pa kita matulog magtuon na kita o pulong sa Dios nga kini mao ang atong sekreto nga pagkidugtong ngadto sa buhi nato nga Dios. Ang tugon sa Dios isangyaw ang may balita sa tibuok nga kalibutan og sa malabok na kini mobalik siya pagkuha kanimo og kanako kung ikaw nagmatinumanon sa iyang pulong. Mga karabisyon ang atong topic karon ning takna sa matahong na kagabion duna bay igsuon ni Abraham ug kinsay ngalan ni ini mga kabisyon, no? Atong hunaon mga kabisyon kung sa ato mga pastor kinsa kay ngalan sa iyang igsuon. Kini ba ang ngalan si Pedro o si Juan, si Jacob, si Judas or kinsa ka mga kabisyon ang iyang igsuon nga pangalan. So ang inyong mga pangutana, mga question mark sa inyong panguna o kinsay igsuon ni Abraham niya. Ini sa Genesis Kapitulo 13 versikulo 8 nagayon din og si Abraham iyong kang Lot inaot unta nga walay panagkabingkil kanimo og kanako sa akong magbalantay og sa imo kay magsuon kita. Mga karabisyon, ang ngalan di ay sa igsuon ni Abraham mao si Lot. Ang atong pangutan mga karabisyon natubag ting-aw nga aduna siya igsuon nga ginganlan si Lot. So mao ni ang atong nabaluan karon ning takna sa matahong nga gabion magaynaw kaninyo ang grasya ug panalangin gugma ug pakigdait ug kalulot maana unta kaninyo mga karabisyon. Og sa makausa magaynaw kaninyo daghang salamat sa inyong pagpaminaw o God bless sa tanan.